adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kamalaga ang tulong sa Dios Ginoo ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Payong butag sa tanan maigsoon. Ang atong oras karon alas 3:50 na sa sayon karon. Kumusta man maigsoon? Pizza ono na gyud karon sa Agosto. Wow, grabe ka paspas. Pizza ono na sa Agosto magaigsunan sa tuig 2024. Adlaw karon na holidays. Niya sa Sunday, pizza 4 na sa Agosto. May pirong Sunday, may soon niya Agosto, o 4 yun ka Domingo. O niya 5 ka Sabado. Wow. Atong hinumduman mga kaigsunan next month sa August is September, October, November, and December. Grabe. Kapaspas ang oras, kapaspas ang panahon, kapaspas ang napakitabo sa kalibutan. Doon ay nag-abroad, doon na po'y namahuli. Usa sa atong kababayan na kaigsunan na maabot sa alas 10 sa airport sa Maynila. Pada plano sa tao, bibig ko para parehas sa plano sa Diyos. Muna nga, tanan nato nga mga plano nato ni i-intrigar nato sa Ginoo ay ang tanan narigod kaniyang kadaugan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong email station manager, Reverend Kay Ryan Makasahon, ay nasa Bangkos Kalagan, Ogos kay Karan, Ogos ng amigo sa kahanginan, sa FM radio, o sa social media, o sa Visayas, atin inyong Ogos nga sulugon, Pastor Sapay Candelario Magatod, o mga mensahe ang minagi sa pulong sa Ginoo. Kumusta man ang inyong pagbata? Kumusta man ang inyong pagbangon? Kumusta sa inyong pagsikay-sikay? Ini na sa'yo nga kamunan. Everyday mga kaigsunan, muna kita'y himuon para sa atong pamilya, para sa mayong kaumaon. Ang pasalamatan ng Diyos, duwag adlaw na mga kaigsunan, nagkauban-uban ko sa akong anak, ikaluwang anak. Kanya, mabot ka ng panahon nga, nakabang adlaw ako siya bayaan, bali na sa po. Muna nga, aron masisod sa hinay-hinay ang atong mga kapatahan matraining ba na dili na magsalig o pinitan. Ikaw o ako igsoon, dapat doon na kayo nito ang ibang mga anak, doon na
say gitawag og mahimong gawas nun aron makapangita sa iyang kaugalingon nga pamaagi uban ang tabang sa Ginoo. Dili siya pwede nimo maisong hantod sa hantod ikaw kanunay mag-iya kundi atagan nato ka gawasan. Una nga may bunta ka natong tanan mga igsoon, labi na sa timog na pagpalipalay sa among tulog ka mga anak sa pagkagan o sa tanong ka igsoon din sa balon bakit sa pinipigan hindi pa Pastor Efraim may akanturan o sa tanan nga taga-Kagwe labi na sa pamilya ni Brother Mario Eli Maurad Sister Roslyn Eli kung sa iyang ilang mga anak kung sa tanan nga nagasunod ini sa nagapalipot ini sa NFM 95.3 kanunay naghatod sa mga mensahe mga awit katalangin nga inyo gayon nga mabati dinhi sa ang ato karon nga pagatun mga igsunan ato kini nga gitapikan o satisfy katagbawan ikinahanglan pa igsuon nga ano na kay kontento sa imong kinabuhi sa unsang kahimtang sitwasyon karon. Ang ato nga tema, we must content that we have today. Ikinahanglan kontento ta, we must content that we have today. Ikinahanglan kontento ta sa anaa kanato karon. Ikon kontento ta magsigit ang problema labi na kagsigit kag lantaw sa ubang makabutang nga wala nimo mangkot labi na magsigit kag una-una sa kauswagan sa uban kunya ikaw wala ni uswag unay atong ibutang sa itong una-una kung mangutana tanan ng Lord huwag man po nimo mauswag wala man po na imatagig mga butang na sama sa uban sama sa akong silingan sama sa akong isikataw wala man po hatagin imong profesyon ato pong pangutano ng atong kaugalingon. Doon na ba tayo gihimo? Doon na ba tayo gibuhat? Doon na ba tayo laka nga gihimo aron kita mahimo nga makalibil sa ubang mga tao na naa sila kahit karon. Igsoon dili pwede ma-imagine lamang nimo ang kalampusan mga estudyante labi na sa nag-eskwela karon sa kolehiyo dili ninyo ma-imagine ang inyong kalampusan. Ang mga katawhan ng mga magtutulog karon gawas sa mga magtutulog mawala ng pagi o kalisod ng direktara o may mga profesional o wala mag-agi kalisod pero kasagaran ng mga magtutulog mag-agi na sila plastisod ilabi na ang working student apan sa diyak naman yapot nimo ang kadaugan kasinuruhan imong talimtan ang kalisod sa imong naagan igsuon among midasig ang matapusan nga sa atong kinabuhi ng kalibutan na ikinahanglan pagkontento ta sa atong kahimutan ang importante wala ta pagod-ni wala ta kapurawi adlaw o gabi doon ay mga sitwasyon na medyo buhok doon na po'y sitwasyon na medyo mag-ipon apan inuwi maugdaman apan wala makulang e kung nahundan taon niya nakulangan ta awan ang kita gininhawa kung sa may atong kanon mula nga sa atong kinabuhi kanon ay tang i-challenge kanon ay tang idasig sa sa eskino aron ikaw o ako makahibalo o malipayon karon ay sa naasay mo kenta karon o sa amalabot ng mga panahon mag-apok na igsoon ako kinigamigan sa mga pag-apok kung saan na magpaapit sa mga mensas Ginoong ato karon ng pagatunan labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa laing nasab na hugnan sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa laing panahon nasab na ihatag ka na mo araw kami magkapadayon sa pagtrabaho magkapadayon kami sa among nagkalain-lain ng obligasyon para sa among pamilya para sa imong trabaho o Diyos ngayong ibilin ka na. Salamat
Salamat Amahan, itak na ang dapit sa sayong kamuntago. Ako nga ipasalamatan, ipasilugan. Tungkol sa takong privilege kay gayon ang nagyatag ka namin. Aron kami o Diyos makapanabit sa imong pagkapaayaw ka namin. Bisan pa man sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Dini sa Shine FM 95.3. Bisan pa man sa tanan karon nga muwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa laing mga nasod naman. Even sa among General Station Manager, Pastor Gideon Pinarario, Pastor Russell Candelario, bisan pa man silang buwag naman. Sa among General Station Manager, Reverend K. Brian Magasaw, bisan pa man sa ako nga bangon karon sa akong sister nga nakaroon sa Cavite City. Doon na siya dapong problema, pinagi sa mga kabalatian doon. Ikaw magpukot sa iyang kinabuhi o magtagpo sa tanan niyang mga panginahanglan. Ano na kay pamaagi o Diyos na hindi kayo mahunong o Diyos tungkol kay ang imong mga pamaagi. Walay kinutbanan ang imong mga pamaagi. Salamat o Diyos, meron na kay mga instrumento na makatubag, makatabang, magamit kag mga tao o Diyos na makatubag sa iyong mga paminahanglan. Tapos sa tanan diyahi o Diyos ang iyang kinabuhi na kung sa may mga advice sa mga doktor amahan. Iyagod kini nga matungan alam sa tinutanay niyang kayuhan. Diyahi ulang lagi kanunay ang iyong unang sinabutan nga magtaton kami ang matagusan ka namo dini sa silong sa kalibutan amahan. Nga uyon gayud kanunay sa iyong mga balahon. Salamat o Diyos dini nga tapnang dapit sa kabuntagon nga imong gihatag ka namo. Padayon kang magapamuhat sa matagusan. Padayon ka o Diyos, pag-atiman ka namo. Tungkol kay among giila, na wala kami arang mahimo sa among kaugalingon. Even sa tanan namong mga panigkamot, even sa tanan namong mga pagpugi, amo kining i-intrigar nga na kami mo amahan. Salamat o Diyos, hindi nga tapna kung dapit sa kabuntagon, ay maghihatag ka nako, kanamo o kanamong tanan. Kani padayon kang nag-atiman sa matagusan, namong ka mga pamilya. Even sa tanang kaigsunan din sa balo, sa tanang kaigsunan dapit sa Pilipino, sa tanang kaigsunan dapit o Diyos sa kapwidod amahan, o sa uban pang mga area o Diyos. Sa pama sa tanan nimo mga alada, sa tanan nimo mga mensahidor, sa tanan o Diyos nga rin katungdanan sa katilingban, labaw sa tanan sa mga presidente, sa mga pangulo din sa Pilipinas. Yahi o Diyos ang mga senador, yahi o Diyos ang mga gobernador, yahi o Diyos ang tanang mga congressman, ang tanang mga mayors o Diyos, ang tanang mga barangay captain, ang tanang mga konsyalis sa nagalanglay mga distrito o mga barangay. Lord, akong nga pag-apong na kami, amatag usa ka namo anunay nagkalain-laing gihanay nga katungdanan. Amo kining maobligar o Diyos uban ang imong tabang. Aron kami magkinabuhi o Diyos nga malipayon, adunay kalinaw kausay samtang kami nagpaabot sa imong pagpadayag kini sa silong sa kalibutan. Salamat o Diyos samtang kami magkapadayon sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Among maaplikar o Diyos nga kontento kami sa binsaan unsa kahimtang sitwasyon karon among naangkon dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat o Diyos kung himaya nga nalagip ka nimong tanan bisan pa man sa akong wife karon. Ikaw o Diyos mag-amping sa iyang kinabuhi bisan pa man sa kinabuhi ni Sister Maria Arsulon o Diyos Molie na nakaroon sa kalangitan na padayon paglupan ang mga airplane o Diyos. Ang pingin niya kinabuhi bisan pa man o Diyos sa iyang mga minahal sa kinabuhi na nasa Beho, Palanas, Negros Oriental. Salamat amahan, kapadayon siya ay mangkuptan uban sa iyang pamilya, uban sa iyang mga anak, bisan pa man sa iyang mga ginikanan at pumatbara. Naunta ang imong mga pulong mga mensahe, iya kining maaplikar kanunay sa iyong kinabuhi. Na ikaw, o Diyos, mapasalamatan sa imong pagkamaayo, bisan pa man sa pipila ka mga pulang na iyang pag-adto sa layo mga nasod. Salamat o Diyos, ikaw magapanarmao sa matagusan tulad. Kung maghimaya na nalagyon ka ni mong tanan, kanina sa ngalan ni Jesus ang tanan mo kayo. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi, kabog ni Ma'am Norberta sa mga Tratsi family. Continue igapon ang atong bulaton alang sa mga greetings, mga pangumusta human sa atong programa, alang sa mga mensahe. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi from Bulod Pindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor. O sa tanan na nagasunod ni programa Dalay ko kayo ang Diyos sa laing adlaw
nga iya pata ipagmata. God bless sa tanan. Salamat sa Ginoo sa imong mabulokon o manindot ng mga introduction, mga mensahe nga ipadala din sa Shining Pen 95.3 gikan kayo sa Bulot Bindoy Negros Oriental gikan ni Ma'am Norbeta Iyon Tratsi o sa mga iyo family may buntag sa tanan nga taga Isabela o diha sa Dapit sa Kihongan City, Negros Oriental. Focus kita sa mensahe karon na naguluhan satisfied katagbawan. Ako sa i-play mga kaigsunan awit nga naguluhan katagbawan. Kinahanglan matagbaw ka mga kaigsunan, masatisfy ta sa unsang kahimtang sitwasyon ka nato karon. Kung dili ka ni igsoon, di ko ta makontinto sa mga butang na naani mo karon. Kaya mga butang, every year nagkalain-lain nga design, maura gyapon nga makinaha, nagkalain-lain disenyo. Kung mainganyo ka, mahingo na ka, pati na sa ako ang sakyanan ay. Pero marog po makina. Lain-lain lang style. Mga cellphone, lain-lain style. Lain-lain forma sa kamera. Walay lang makatagbaw ni mo mga igsoon, maulang yun ang mga mensahe kino. Makahatag katagbawan sa imong kauhaw sa imong kinabuhi. Akong basahon diri mga igsoon sa mga Hebro Kapitulo 13 versikulo 5 ngadto sa 9. While nagpadayon ang ato nga mensahe sa awit nga naguluhan katagbawan.
Matod ko diri mga kaigsunan ang ato karon nga pagatunan. Ingon diri mga igsoon sa Hebreanon kapitulo 13 bersikulo 5 ngadto sa 9. Ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios. Dili si pastor, dili si pastora nga nagsulti nini. Nga ikaw makontento ka sa unsay kahimtang o sitwasyon kanato karon. Kami mga alagad sa Dios, kanunay usab na ninguha nini o nagkinabuhi nini. Aron nag-among kinabuhi, dili may mahimong aga o agom sa salapi dinis kalibutan. Mao nga di pahinumduman ang mga pangulo sa simbahan. Kinahanglan ang mga lider sa simbahan dili nawong og kwarta. Dili lamang lider sa simbahan kundi lider sa katilingban. Dapat dili nawong og kwarta. Kay kung ang mahimo nga leader mahimo nawong o kwarta, magot man gyud ang katawhan. Mao nga gipahinumduman ang tao nga mahimo gani kang leader, leader sa simbahan, leader sa kapilya, leader sa katilingban, dapat dili nawong o kwarta. Manghinaot ko ang tanan karon naminaw dinhi sa Shine FM, matmunin ninyo na ibutang sa inyo kasi na mahimo nga pangulo sa simbahan, sa kapilya, sa templo, sa organisasyon, sa katilingban, dili mga nawong o kwarta, sakit ba di ang kulungan. Mao nga niingon diri sa kapitulo 13 bersikulo 5 ngadto sa 9. Ayaw higugmaa ang salapi, makontinto, kinahanglang makontinto kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios. Kay kung dili ta makontinto mga igsoon, magsigir gyud tag puri-puri bisag dili kaya. Magsige gyud tag paningkamot bisan sa panahon para sa Ginoo. Og ikaw ug ako na ako nay rason. Apan siguro ang imong rason mahimot baon niya ang Ginoo sa imong irason at ubangan sa Dios. Kay pwede raman kang makarason sa mga alagad sa Ginoo. Pwede ra kang makarason ni pastor ag ni pastor. Pwede ra kang makarason sa mga mensahidor. Kay kami mo igsoon, igo lamang ni nga nagpaabot sa mensahe gikan sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Ingon diri mga igsoon, ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglan makontinto kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios. Nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon ang Dios nini. Ingon ang 6, busa may kaisog kita sa pag-ingon ang Ginoo maoy akong magtatabang, dili ako mahadlo. It meaning to say, kung doon na kay Ginoo, doon na kay Dios sa kinabuhi, wa kay si bisan kinsa nga kabalakan bisan imuha pang panginahanglan. Ikinahanglan mga igsoon atong tun-an ang balang kasulatan aron pinaagi niini ikaw malig-on sa panahon nga ikaw anaas kaluyahon. Ingon diri igsoon, kay unsa bay mahimo sa tawo kanako kinsay nagsulti nini ang Ginoo, wa magutay mahimo man. Doon na kay mahimo kung rason ka sa iyang pagkamayo. Pero hunyong dumi ang imong rason, doon na sa limitasyon. Doon na kinatbanan sa panahon nga ikaw na uniha, kawat-an sa gininhawa din sa silong sa kalibutan. Mangutan ako, preparado ka ba sa tanang panahon, sa yugto sa imong gininhawa din sa silong sa langit? Kay kung dili mga igsoon, ayaw kumpiyansa na makapsan ka sa imong gininhawa nga dili ka kabantay. Daghang mga tao mga kaigsunan maaksidente in few seconds. Sure ka nga makaampo kas Ginoo ni anang panahon na? Sure ka nga ngayo pagagpasaylo?
Daghang mga aksidente, mga bangga, mga crash. Nay mapareha kang Jonas. Kay ikaon ko sa Seol, ikaon sa iho. Hello. Ingon ang city, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palando nga giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Wow. Unlayhan niya ita nga mahisama sa mga mensahidor kaniadto sunduga sila. Ato silang sundon. Kung siya mo nagsunduga, sunda, suhira. Kaya kung dili ganit nakasuhit sa ilang pamaagi, sa ilang kinabuhi, pertirag yung tang layo Amen ba? Mao nga ikaw ug ako nga nagtuon sa pulong sa Ginoo, sunduga, suhira, ang mga alagad sa Ginoo kaniadto nga nagsakripisyo. Mas grabe ang ilang sakripisyo. Kay walay airplane, walay sakyanan. Kanunay nagbaktas, walay insaktong kapahulayan, mga tin, mga balong-balong sa panahon ni Moises. Apan enjoy ang ilang kinabuhi, apan sa diha doon na po'y mga siaw. Dili makontinto sa mga pagkaon, sama kaniadto kang Moises, gipahulanan silang mana o mga buntok. Tungod sa tao nga advance kay guna-una, nahadlok og unsay kanon pagkauma, nahadlok og unsay malungag pagkauma, hinumdumi dili ko na mahitabong magutman ka. Kay ang Dios kanunay nag-atiman sa imong mga kinabuhi, sa atong mga kinabuhi igsoon. Unsay giingon dire? Hinumdumi nga ang inyong mga pangulo kaniadto nga minsulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Wow. Palando nga giunsa nila pagkinabuhi hangtod na nga matay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Gikinahanglan atong sundugon ang ilang pagtuo. Sama kang Abraham, sama kang Isaac, sama kang Jacob, sama kang Elijah, kang Gideon, kang Moises. Wow. O uban pang mga katawhan kaniya ato King Solomon o si King David. Mao nga niingon diri magkaigsunan sa unahan, ako kining pasahon. Si Jesucristo mao gihapon, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Wow. Siya ang karon, siya ang kagahapon, o siya usap ang katapusan o sa walay katapusan. Kinsay kasulti? Si Jesus. Ingon dire si Jesus, si Jesucristo mao ang kagahapon, karon o sa walay katapusan. Grabe. Kung imo ko nang imagine sa kinabuhi ni Jesus igsoon, wa man kay ikapangulipas, wala man kay ikarason sa kinabuhi. Nuibi ingon diri, ayaw itugot nga ang lahi ng mga pagtulunan makapatipas kanimo gikan sa matarong agianan. Ayaw tuguti mga Kristohanon nga ikaw madaldal sa lahi nga pagtulunan, barugi, gukti ang saad sa Dios nga ikaw Kristohanon gud ka atubangan sa katilingban. Ayaw pagtugot, ayaw itugot nga ikaw mahimo nga madaldal sa ilang kinabuhi nga walay insakto nga nakatunan pinaagi sa palang kasulatan. Ayaw pa uwag, ayaw pa iskam, ayaw pa daldal. Matod pa diri sa 9, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Et meaning to say, kinsa man ang mga lahi nga pagtulok-pagtukuranan, dili mga matarong, dili makiangayon,
walay mga buhat nga maayo kung dili kanunay lang naghuna-una nga makapabor sila. Agap o kwarta, agop o katungdanan, laog. Kay nagtuo raman nga sila maoy naaray tiyan. Ang ubang tao wala na'y mga tiyan. Mao nga kung atong pilion sa katilingban ang mga leader nga nawong og kwarta, nawong og katungdanan, nawong og kaptangan, magsakripisyo bisan ikaw o ako. Ibin sa Pangulo sa simbahan. Amen ba? Mao nga osisaha o latisa ang mga leader sa simbahan, ibin sa tanang organisasyon, dili ba na sila nawong o kwarta? Ano na yung mensahe si Pastor Imogen from KSA? Good morning, Pastor, o sa tanang mga pinanggang viewer o listener. God bless everyone. Mismo ang Biblia nagtukan sa matag usa. Mao nga dinhi sa FM radio sa Sign FM 95.3. Kanunay nagtudlo nagtukan sa insaktong pagtulunan aron ikaw ug ako magiyahan sa mensahe sa Ginoo. Matudloan aron ang atong kinabuhi dinhi sa katilingban dili lamang sa sulod sa simbahan adunay katagbawan pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Unsay giingon diri, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan daghan ra magyud ni mga pagtulunan. Hello. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kanimo gikan sa matarong agianan, maayo gayud nga mulikon ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios o dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni atong nagtuman niini. Grabe. Kung ang imong kinabuhi, ang imong pagkakristohanon mahimo kalang balaan pinaagi sa mga pagkaon, pinaagi lamang nas balaod panahon pa na ni Moises. Apan ang imong kinabuhi wala na balaan, wa ko'y kausapan bisag imong batas sa kinaaya din sa katilingban, maura gyapon ako ra gyapon kakatungdanan. Apan kung layhan kang magpabago, dapat ang atong kinabuhi inlain sa balang kasulatan. Ay ang tinuod igsoon, kung ang imong pagkaon mauray imong gipakabalaan, ang adlaw ipapahulay, ang adlaw nga imong isisimba dat is adlaw ipapahulay, mauray na balaan, ang adlaw ray na balaan, pero ang tawa go na balaan. Ako pragya ko nagkatungdanan bisan sa katilingban, bisan sa simbahan. Mga pastor, mga pastora, mga bisyap, tanan, alang-alang ko sa maday atong isulti diha. O sa maday katungdanan diha sa simbahan, kinsa may ngangalan sa mga simbahan. Mao nga ang Biblia nagtukan nato. Ingon ang Mateo kapitulo 5 versikulo 6. Tanawar ko diri. Kung ang tao matinguhaon diha sa mga butang nga langit nun igsoon, bahalag magutong tutuman ka basta kay nagtuman ka sa kabubuton sa Ginoo. Sa diha nga nagwali si Jesus sa kabungturan, naghiskot diha og mga bulahan. Mangutan ako, kinsa may mahimuon niyang mabulahan, katubang na naog-daog o katubang ginaog-daog? Kay kung daog-daogon ka, dunay porsyon mga igsoon na mawat-ag kag pagkaon. Siyempre, labi nas katilingban mga igsoon, mawat-ag ka. Imbis para nimo maatos uban, wa man kay mahimo.
Magyaka man na mga tao mga kaigsunan nga mag-agop o katungdanan. Maulagi sila rin na itiyan, ikaw mahalag magutman ka, maghanggap ka hangin, basta silang mabuhi. Ang mabuhi pariharasan nilang buot magkasinabot. Pero hunundumi kaniadto sa panahon sa kira ni Josaphat na nagunay rag-away, na nagunay raglibakanay, nagunay ragpatay, maulagi parihamag mga buot, layhan naman maubuhis kalibutan. Ingon ang Mateo mga kaigsunan, ato ning basahon kapitulo 5 versikulo 6. Tanawa ra ko diri. Bukuha ko og usa ka bersikulo dinhi sa bersikulo 6. Ingon diri, bulahan katong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaw ug ako naningkamot ba? Unsay kabubuton sa Dios? Unsay ikalipay sa Ginoo nimo ug nako? O naningkamot ka para sa imong kaugalingong kaayuhan lamang? Naningkamot ka lang na ikaw rin mahimong muuswag sa katilingban. Naningkamot ka lang nga ikaw mo'y madato, nga mahimong dato o mahimong pagyong dato. Mawasag ra gyud na maigsoon sa panahon sa paghukom sa Ginoo. Wala gimater mga kaigsunan bisag unsa pa ka kasikat. Time will come, balik yung zero. Base sa balang kasulatan. Unang ka ng mga tao nga makadungog o mensahe nga tinud-anay, mga muligi, maguol, masuko. Dili na sa ikasuko igsuon kay mao man ay kamaturan aron maghatod ka nato kagawasan. Unsay giingon diri, bulahan katong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Kinsay kasulti niini? Si Jesus, nga nagwali siya sa kabungturan, nga naghiskot og mga bulahan hangtod sa 12. Mao nga ikaw ug ako kung makaagpas kas mensahe sa Ginoo, bisag bali-balihon pagkagdaot, bisag daot bali-balihon pagkagsaway, bisag lat-an pagkag-isyo sa katilingban ug sa mga tao, tugad be the glory, paghimaya, pagdaig nga tos Ginoo, kay dako ang ganti nimo ngadto siya matubanan. Hello. Atong basahon rikta ko sa Jis. Ingon diri, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod kanak kabubuton sa Dios. Unsay giingon sa atong gibasa karon sa 6? Ingon diri, bulahan katong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon sila. Tagbawon niya sila. You and I, sila, ikaw na ug ako nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ingon diri sa 10, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Grabe naman. Kinsa may layhan nga sa paghari ni Ginoong Hesus, mahisakop po niya sa iyang paghari. Kung layhan ka, buhata, himoa, pagsakripisyo, usa. Ayaw paglim o panalangin, ayaw paglim sa kadagaya, kawa pag-ani kay nahimo. Ayaw paghuna-una og saksi sa imong pag-eskwela, gawa pa kay nahimo bisan usa sa sinugdanan pa lamang, introduction pa lamang na. Una-una na nahimo na kang success, tuan na kaning marching og nakita sa katilingban, wow, success. Apan dili na mahimong success kung dili ka mag-agig sacrifice. Ingon diri sa unahan, Exxon 11, bulahan kamong biay-biayon og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa iyang pagsunod kanako. Biay-biayon magyud ka, lutoson magyud ka,
butang-butangan magka sa tanang matang sa kadautan. Siyempre, ang naghimog dautan, ikaw mo'y mahimong dautan kung naghimog kag maayo o katarong sa katilingban. Even sa simbahan, dili na nimo ikagarantiya dunay mga kontrabida. Kung dunay bida, doon na dunay kontrabida. Kung dunay Ginoo, doon na po'y Satanas. Hello. Dili mahimong mabulokon ang imuhang kadaugan kung walay daghang kontrabida sa katilingban. Dili mahimo kang aktor sa salida kung walay kontrabida. Ingon diri sa 12, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana halang kaniyo dito sa langit. Giingon usab ni ini, pagpasipala ang mga propeta nga nauna kanimo. Unsay giingon sa atong gibasa, kani adto dapat atong sundugon ang mga katawhan nga nagsunod sa tinud-anay nga lakang ni Jesus, ug sila sunduga. Unsa ba na sunduga, pastor? Suhira na to. Ug unsay ilahang mga pamaagi, dili kay magbuot as atong kaugalingon. Pastor, mao maguni, aw ikaw rin nagbuot. Kung imong butan ang kasulatan, naarasab na nimo. Basta kami, ang among obligasyon, gihatagan na timo, gihatagan na ta. Og hanay, og laro, og tataw, og tinaw kayo, pinagi sa palang kasulatan. Mao nga niingon si Jesus. Unsay giingon diri sa Juan kapitulo 6 versikulo 35, and Jesus said unto him, I am the bread of life. Niingon si Jesus ngadto kanila, ako ang bahan nga naghatag og kinabuhi. Wow! Nganuman, ang mga mensahe ni Jesus, lunlun kadaugan, lunlun kasiguruhan, o naghanay nga ikaw o ako dunay paglaom sa malabot nga mga panahon. Kanunay siyang nagsaway, kanunay siyang nagpahinumdum, kanunay siyang nag-remind pinaagi sa mga pulong, gikan siyang amahan nga mao ang Dios. Wala niya gibali ang iyang kaugalingong action. Wala niya lantawa ang iyang kaugalingong kaayuhan, kundi naglantaw siya sa kinadaghanan sa katawhan sa katilingban. Wow! Ato ning basahon. Unsay giingon niya, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Sa diha nga ikaw mosunod ni Jesus, di god kaniya hatagan o problema, hatagan kag tinaw o tataw nga pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Atong basahon Exxon Juan kapitulo 6 versikulo 35. Aniingon si Jesus mga kaigsuonan, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ingon diri sa 35. Ako kining basahon Exxon. Aningon diri, si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Wow! Kinsa di ay ang pan nga naghatag sa kinabuhi? Muatras ko sa versikulo 1. Ingon diri, si Jesus ang pan ug naghatag sa kinabuhi. Sa nakita na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanus-a ka pa, may abot dinhi. Nangutana ang panon sa katawhan, magtutudlo. Kinsa man ang magtutudlo nga ilang giingon? Si Jesus. Nganong gitawag siyang magtutudlo? Kay nagtudlo siya sa mensahe sa Ginoo. Unsa man ang mensahe sa Ginoo nga iyang gitudlo, kaayuhan kadaugan kanimo ug kanako, dili kalaautan. Ang tao ra muhatag og lakang sa iyang kinabuhi nga siya maalaot. Kay nganuman, doon na may mga parasiyo
doon na may mga sedusyo nga mubrinwas sa katilingban aron mamahimong dautan at tubangan sa Ginoo. Siyempre ang dautan maayos na nila para nila. Eh kung dili na sila naguna-una nga maayo na para nila, magpabilin ka na silang dautan. Dili oy. Mugling kawas na. Kay hilasan man na. Maluoy man as mga taong dinaog gidaog-daog nila. Usas ka abi ko na ko betso dili ra na ko na i-mention. Sa diha nga usas siya ka grupo na ilalom sa usa ka grupo igsoon nga ilado. Onya nakiglalis. Ayay, inamuligi man, gigulata. Adininas ni Cross Oriental na hitabo. Wala man kaagwanta namatay man yun. Mao na igsoon. Kaya ang gidipinsahan bisan kauban niya, hilasan naman siya maminaw. Kaya mang nakita sa iyong mga kauban na dili naman maayo igsoon, dili naman makatarungan nun, mismo ning dipinsa siya. Kaya mang nakita mga igsoon nga adunay tao magikulata, minglaban siya manuhi giatubang, siya pa Ginoo nakabsa sa kinabuhi. Mao na lisod, imagino nimo ang kahimtang dinis kalibutan. Kaya kung ang tao maagap yung katungdanan, kaya ko na maguna-una bisan sa silingan bisan unsang tao. Mao nga si Jesus may igsoon ingon diri, si Jesus mingon ning sulti. Sultian ko kamo, nangita kamo kanako kay dili tungod kay nakasabot kamo sang mga milagro nga akong nahimo, kun dili tungod kay nakakaon man kamo sa pan nga nangabusog. Giprangkahan sila ni Jesus, ni Jesus nini panahon na. Nanong naamo, nanong di amo, kaya nangabusog pa mo sa mga pagkaon akong gihatag ninyo. Bilang man to katao nga gipapanihapon ni Jesus 5,000, wapay labot mga bata, wapay labot mga babae ato panahon na. Samantalang pilalang kapan o isda. Nabusog sila, wala. Nabusog, daghan pa ganito nabili. Mao nga si Jesus ningon diri, si Jesus mintubag, sultian ko kamo, nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro. Kung ang tao makasabot sa mga milagro, dili na siya makalimot sa mga milagro kaayuhan. Sa panahon nga siya wala na sa simbahan, dili na kalimot igsoon, labaw sa tanan nga tos Ginoo. Sa mga panahon nga giluwas siya, sa panahon nga gisakmit siya sa bungaw sa kamatayon dinis kalibutan, apan kung dili gani na siya makarelate, di na siya makatagamtam sa pagkamayos Ginoo. Pagkahuman niya na maayo na, ayay mo balik lang yapon. Mas grabe pa ang rason. Ay mo ingon man ako, tinuod yun kong inilik yun ko. Kung tinuod kong tinawag yun ko. Hello. Kung dili tungod kay nagkakaon man kamo sa pan o nangabusog, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kung dili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kini nga pagkaon gihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pagpuyon sa Dios nga Amahan. Unsa man ang mga pan, unsa man ang mga pagkaon dias espirituhanon nga bahin, mao ang pulong sa Dios. Hinumdumi mga kaigsunan ni ingon diha sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao lunlon sa tinapay lamang, kung dili mabuhi ang tao sa matag pulong na magagula sa baba sa Dios. It meaning to say, you and I, we need the Word of God. Tungod kay ang pulong sa Dios maunay mohatag nimo kahayag, maunay mohatag kanimo paglaom,
ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Kanunay nato ning gibatbat, kanunay nato ning gimeditate day by day, night by night. Dapat ikaw ug ako igsoon makasabot sa lintunganay sa mensahe Ginoo, aron ikaw ug ako adunay insaktong kiya pinaagi sa balang kasulatan. Unsay giingon ni Jesus? Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa gipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios. Jesus na ingon diri, si Jesus mitubag, ang mga buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Even ang 12 ka mga apostoles kauban ni Jesus nga mao nga magtutudlo, nagduha-duha. Bisan nakakita na silang mga milagro, nakakita na silang mga butang katingalahan nga dili gani nila mabuhat. Mga kaayuhan, mga buta gipakita, nakakita, mga bakol gipatindo, mga amang gipasulti, mga gidemonyohan, gihinginlan ang mga demon spirit. Sayo ba ang Biblia igsoon? Dili. Tao ray na sayo, labi na dili layhan mutuman kay daghang bawal sa balang kasulatan. Mao nga si salmista si King Solomon, ingon siya, tanan akong kadato, tanan akong pagkaadunahan, kawang lagi daini. Bisag nakaangkon pa siya pila ka mga asawa. Hello, walay katagbawan ang tao, dili masatisfy. Apan ang tinuod nga katagbawan na sa Ginoo ang tanan. Kalipay nga dili ikahatag sa katiringban na sa Ginoo igsoon. Ano man, kontinto magag sa unsa nimo karon. Salamat sa Ginoo sa mensahe ni Pastora Emikin. Amen. Akong basahon ang Ecclesiastes. Tanawa ra gud diri sa kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 10. Mga butang nga dili tinuod. Kinsay nagsultian ni mga igsoon? Si King Solomon. Sa diha nga nagatagamtam siya sa pagkaadunahan, niabot yung punto na latog si Solomon. Anong nihitabo to niya nga daghan kay isang mga babae, daghan siyang asawa. Pag iyahan nang makuha ang kusalain na sa ngano man, kay wala man siya makontento. Unang daghan kay mga asawa mangitag bana, daghan po mga asawa bana mangitag asawa, bisag maurang pormaha. Tinuod dili mao ni natagamtaman kung narinig ni Solomon. Tanawa ra ko ingon diri mga igsuonan, naguluhan ni mga igsuon, walay kapuslanan ang kinabuhi. Nakahuna-una man si King Solomon dinhi sa mga Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 10. At ang aura ko diri, ang tanang butang makahatag o kalaay. Ang aura ko na, ano nalaay man si King Solomon? Wala man yun siya matagbaw. Tanawa ra gud si Adan sa diha nga nag-inusara siya. Wala man siya makakita sa tinuod nga kalipay atong kauban niya atong mga hayop. Bisag nindot pagkaayo ang dagayday sa tubig sa tanaman sa idin niya atong mga panahon, wa gyud diya makahatag og kalipay. Pero sa diha nga nakita sa Dios, ayay si Adan ang magulanon man ipakatulog. Munang ikaw ug ako, dunay makapangasawag laing nasod, dunay makapamanag laing nasod, dunay maminyo og tagalaing lugar og tagalaing nga lungsod. Doon ako'y naminyo nga silingan lang. Muna mingon nga dili
yun kabahawan pastor. Dili ko mabugnaw ang sabaw. Naramas atbang. Labaw sa tanan ang kinaibatasan makabalo na yun ka. Tapulanon ba na? Dili ba na kabalo man na ba? Siyempre silingan kayo. Amen ba? Mao nga si King Solomon ani ningon siya nga ang tanang butang makahatag o kalaay nga dili matukib sa mga pulong, dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata. Dili gani ka matagbaw mga igsoon sa mga butang. Paglantaw nimo sa imuhang cellphone ayay daan man lain man ning model. Paglantaw sa imong motor nga ay kato naman ning old model. Paglantaw sa bago ay pagkaninduta ay kasinaw-sinaw pa. Pagkadaan na mga igsoon kaya di na makalayhan. Mo nang di ko ka matagbaw sa mga butang nga lumalabay. Apan hinumdumi ang mga butang nga adunay magdalag kadaugan kasiguran minsay sa Ginoo nga gitudlo kanimo o kanako igsoon. Dili makatagbaw pagtan-aw ang atong mata o matagbaw sa pagpamati sa atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon o ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. Wala kayo'y bag-o dinhi sa kalibutan. Hello. Mao nga nig-ingon ang Biblia, ikaw ang Diyos kaniadto, ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw ang Diyos kang Jacob. Karon ikaw ang Diyos kaniadto karon sa ulit. Ang mga paghitabo kaniadto, mga paghitabo sa karon. Wow. Unlayhan ka nga may sama sa mga katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Buhata himoa ang ilang gibuhat aron ikaw ug ako posibilidad nga panalangin sa Ginoo moabot yun nimo. Apan ayaw pagsalhi nga wa kay buhaton, wa kay pagsakripisyo nga di ko na moabot nimo igsoon. Ingon ang Dios, moingon sila, tan-awa ani ay bagong butang, apan dili ka na bago. Ingon si King Solomon, ingon siya, dunay moingon. Wow! Labi nagbago nga igsoon. Pero ang problema, bago pintal. Pero slalom na yung mga igsoon, ayahi. Iuwat na imong mga paglantaw, ayaw. Unay gingon diha mga igsoon, do not judge the book by its cover. Ayaw hukmi ang matag cover o tapon diha sa libro. Kaya wak ka kabalo sa diha sa sulod, do na dahil mga mensahe nga makatabang nimo. Doon ay mga mensahe nga magahatod ka nimo kadaugan, magahatod nimo kasiguruhan, maghatod nimo kabaguhan, batas sa ginaya dinhi sa kalibutan. Kana o magpabago. Muna'y pangutana sab. Bisag nindot ba ang Biblia? Nindot kayo, bago kayo, dilidaan. Apan wa po'y basa-basa, ipaagop-upan nas balay, itabunan ra, isuksok sa bulsa, isuksok sa apat bulsa, kaya na pa ito'y gagmay nga mga Biblia katong gitawag gidyo. Ang saong na nimo, makitaan kas ubang mga tao, dibatiyon ka, alang si brother, sister, saan naman na imong gidala diha? Kunya, wag kay basa-basa, imura nang gidisplay, ayay. Pulas-pulas juga, mamuligir ka. Ignore nimo, ako wala magunang gidala-dalagon. Hello. Ayaw na lang magdala-dala kung wala na nimo magamit. Ayaw pagbaton ang Biblia, ngawa nimo basaha. Wala nag-ingon ang Biblia. Na dili nimo basahon. Ingon ang Joshua, Kapitulo 1, versikulo 8 kato. Sa 9, tunan mo ni adlaw o gabi, kunya mamalandong magyod. Dili lamang pagtuon sa adlaw sa gabi, tanana di anay. Pamalandong pagyog kalon, di siya magyoy imong ipabuhat. Igor ni mo lang taon, imong orang pasahon, denguman wala na. Wala gyapon. Mao nga niingon diri sa Dios, niingon sila tan-awa, ana ibag-ong butang, apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala paganit kita matawo.
Diha na nang daan sa wala patamataw ni ingon si King Solomon. Ingon ang bersikulo, kapitulo 2, bersikulo 11. 11 giingon ni King Solomon din sa bersikulo 11. Onya na malandong ako sa tanan nga akong nahimo o hilabihan kong kahago sa pagbuhat niini o nakita kong wawala kini kaposlanan. Mahimo magumulay kaposlanan ang imong mga paghago kung ang imong mga paghago walay eksaktong direksyon. Labaw sa tanan ang imong pagpaningkamot, dili nimo ikauban ang Ginoo. Dili gud ka ma-satisfied. Matod pa sa akong higala, walang satisfaction. Wow. Wala ikatagbawan. Agop o katagbawan, agop o katungdanan. Hello. Ingon si King Solomon sa pagbuhat niini og nakita ko nga wala kini kapuslanan, sama ra ako nga nagdakop og hangin nga wala kayo kini kapuslanan. Madakop nimo ng hangin nga wala nimo makita ng hangin. Magsigir kag sayaw-sayaw diha halapang dakop, makita ka imong silingan naon sa matugtawhana ay nahulog man sa pangpang kay nagadakop sa hangin. Hello. Dagdakop hangin, wala nimo makita. Makakita ka sa hangin ka nang mutingog mo gimok na ng mga sagbot. Mo ingon ay nayhangin. Pero wala na nimo makita. Isa may maka-explain nga kita sa hangin. Wala. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 12. Tanawa ra ko diri mo siya. Ako kining basahon. Ato kini sa 12. Mga mensahe gyapon ni King Solomon. Ingon diri. Namatikdan ko ni ining kalibutana. Ang tao wala ako'y hatagi o kaangayan. Niingon si King Solomon. Ang tao kuno iyang nakita, wala ako'y hatagi o kaangayan. Siyempre, dili magun makiangayon ang tao kung dili magbasa Biblia. Maghuna-una raman ang mga igsoon nga siray mabuhi, siray moyaka, siray na itiyan, siray na ilawas. Ang uban wala o sa may paglantaw sa uban. May paybalat hanginan, mauna. Kung ato sa dagat, klaro pa. Ang problema ini kahanginan na malanay man. May pa. Kana pa'y luna dito sa dagat, mapurma pang balat. Ingon ang Diyos, ang tao hatagan sa Diyos o bahandik, dungog kaptangan o sa tanan niyang di kinahanglan apan dili siya tugutan sa Diyos sa pagpahimulos niini. Dumudoong Hinoon ang magapahimulos niini. Walay kapuslanan o dili matarong. Wow. Kanong gi-illustrate din sa pulong sa Ginoo nga ikaw ug ako nga naghago og pag-ayo, naningkamot ka, mawagtang ka, ilugan sa pamilya, batayan sa pamilya, ikaw wala na, ikaw mo'y naghatag o bugot sa imong pamilya. Dapat mintras buhi ka pa, ihanay na ninyo ari-arian nyo. Kasi kayo, tayo lang ang gumawa ng gulo. Mga papa o mama, kami usamay among bahinon, ibahin sa akong mga nakatulo, na wa makoy kaptangan. Wa mami kaptangan. Ang among ihibilin sa among mga anak, edukasyon. Magapahuman make 4 years course, hala sige, gamitan na. Maunay bahandik nga mong ibilin ninyo nga di na mailog i-divisan kinsa. Mao nga dili sayo nga mga alagad sa Dios nga magpaedukar sa atong mga anak. That is our obligation to our children. Dili pwede nga atong irason nga dili insaktong rason. Mga ginikanan nga naminaw karon sa FM radio. Akong gipasalamatan ang mga ginikanan nga dunay kasing-kasing
pagpaedukar sa ilang mga kabataan, nagsakripisyo adlaw o gabi, gikuyugan hanggang may mga kabataan diya sa eskwelahan. Usa ka apuhan gahapong adlaw akong naistorya. Ingon siya, pastor, bisan apo ko kay apuhan ko, naa ako mga apo akong ipa-eskwela. Apan sa diha nga nakadungog sa istorya sa ubang mga apuhan, gisultian siya. Ako di ko magpa-eskwela mga apo, kay kung makahumana may nalamang na o makahuna-una namo nga mga apuhan, tanawa ra na nagnegatibo naghuna-una. Iyang itubang, iyang giingnan, onyag mag-anak na ka, unsa man ang mag-anak, magtiko na. Kay wala man kay may relasyon sa imuhang mga apo, wa man kay may relasyon sa imong isikatawo, wa man kay maayong batasan sa imong silingan. Sa panahon nga ikaw mangayong panabang, mutabang kahana. Barang-arang kung mahinadlokon sa Ginoo, kay mutabang na bisag unsaon pa na nimong daot. Kung pareha na nimong buot, mamatay ra kas imuhang balay, wago na imong anha nimo. Dundo mo ra kag baho na unya. Hello, iyang giprangkahan. Ingon sa ako, lahi sa ako prinsipyo. Bahala o ang akong mga apo, dili na namutagan nako, basta nagapahuman ko sa akong mga apo. Wow! Munang iyang ikuyugan. Munang iyahang gialalayan ang iyang mga apo. Wa man po'y apo niyang nimbiya. Naiupat ka pong apo kuno niyang ipa-eskwela. Wow! Congratulations, Lola. Maunay kasing-kasing nga bulawanong kasing-kasing nga dunay paglantaw sa kaayuhan sa sunod niyang henerasyon. Apan kung ikaw o ako, di ka ni kamukugi, kay hadlok ka nang makakaon ang uban, mo ingon ra gyud ka, di na gyud ko kakaon aning mangga, di na ko mo tanong og mangga. Kay naama po'y tao anang mingon nga, ano sa pa may tanom-tanom nato nga di na matakaabot ana. Ano sa pa man ang tuig pila na makukatuig ron. Nagingon ra bang Biblia si tinta ra katuig. Unya ang mangga mamunga pila ka tuig. Sa isinta imong edad. Hulo ka tuig mamunga ng mangga. O sa isinta kaping pila ka tuig. Munay mga kwintador nga tawo. Sa kinabuhi ni King Solomon mga igsoon, diha yan ang natugan. Way kapuslanan apan hinulungi. Kung ang imong kinabuhi maayo kag relasyon sa imong sikataho, dili o dili do na mahimong hikalimtan hangtod na ikaw bawian sa imong ginanawa dinhi sa silong sa kalibutan. Ang pangutana, kung makahinumdum ba? Ikaw o ako naarigod na yan. Bisan ang Diyos, bisan si Jesucristo nagpasakit, nakita sa katilingban, nagantos, gibiay-biay, tanang sakripisyo, gibuhat para nimo, para nako, apan sa kadaghanan, wa yun na matignan na iksoon. Kilala mang katao. Ingon diri, dumuloong hinoon ang makapahimulos. Wala kini kapuslanan o dili matarong. Ang usa ka tawo mahimong makabaton o usa ka gatos kaanak o taas kaayong kinabuhi apan bisan panana unsa kaha kataas kini kun wala siya'y kalipay. Grabe siya. Ingon si King Solomon, bisag daghan pa siyang mga anak sama ni Abraham, usa katos ka anak apan wa sa ikalipay. Way kapuslanan ang tanan. Hinumdumi ang tinuod nga kalinaw naalagyan sa Dios, naalagyan ni Jesus. Ingon si Jesus sa Juan 14 versikulo 27, ang kalinaw akong ibilin kaninyo dili sama
sa hinatagan sa kalibutan nga ang kalinaw kadyot lamang. Siyempre, malipay rin ang tao magkadawa. Pagkahurot ay wa nag-uol na sa. Apan kung imong matukan ang pagkamayos Ginoo, bisag mahurot, kontinto ka, kay wala ka pasagdis Ginoo. Ingon diri mga Egsoon Lucas Kapitulo 6 versikulo 21 ang atong oras karon. Alas 5:05 na. Ato ning ipadayon ang atong programa alang sa mga greetings o mga pagpangungusta. Unsay giingon diri sa Lucas Kapitulo 6 versikulo 21 at bang ni mga Egsoon sa Mateo 5:5 ikat sa 1 hanggang sa 12. Ingon rin mga kaigsunan sa mga Lucas Kapitulo 6 versikulo 21. Kunya ako ning basahon tanan. Ingon din mga kaigsunan sa mubasa sa 21. Ingon din sa 20. Wala akong gigutom karon. Wow. Wala akong gigutom. Kay kamo pagkabuskon, bulahan kamo nga karon naghila kay kamo mga tawa raon niya. Wow. Nagpasabot na mga Egsoon ang kaguol nga naa nimo karon dili ko na magsigi. Kay kung nang magsigi na ang kaguol nimo karon, maunay mo taral sa imong kapilihan. Maunay mo daot nimo, maunay mo hatag nimo sakit, maunay mo hatag nimo og heart attack. O niya, kitawag ko sa mga heart attack, pastor. Muingon na yung heart failure. Wala. Abnormal na ng imuhang dasig. Ayay. Mauna na sinugdanan mo yung son ng imuhang ginawa. Atras, abante. Atras, abante. Wala. Ato ni basahon tanan mga Egsoon. Ingon diri sa versikulo 20 ngadto sa 26. Ingon diri. Onya mitanaw si Hesus sa iyang mga tinunan. Og mingingon. Agiya pag yung mga tinunan iyang gilantaw. Giuna-una niyang examine ning iyang mga gisakupan. Pero nagiusaan ni siaw. Ingon diri mga Egsoon. Aon sa iyang gisulti dinhi sa mao nga Lucas Kapitulo 6 versikulo 20 ang atong gibasa giniha 21 man atong ni basahon tanan ngadto sa 26. Ingon diri, onya mitanaw si Hesus sa iyang mga tinunan ug miingon, bulahan kamong kabus kay maghari ang Dios kaninyo. Wow. Mag-unsa man ay kang adunahan unya wala maghari ang Dios, ora pagyapon ka. Magiakoy ayo. Bisag magiaka pagkas sa lapi bulawan. Pag-abot sa panahon nga kuhaan kas imuhang gininhawa, ayay. Daghan ka imanunglo nimo. Daghan mo himaraot nimo. Moingon man to may rasap to tawhana oy mahitabo ay. Perti matong pagka dautana. Mga kuan ba to sila? Awa na. Sila pa yun. Hantod ang imong kabanay maapil. Maangin. Ano man? Mangutaan na mag-aplido. O sa may aplido atong tawhana to? Wala. At atong mga aplido ni mo parehan ni mo og aplido nga nagtinarong. Maangin. Unang dagan kay mga lagad sa Ginoo ron. Mga pastor o mga pastora. Maangin tong nagtinarong itawon. Kay mao may sundulan sa katilingban. Munay mga pastor. Munay mga pastora. Munay ikaw nagtinarong, matinaanan na lamang ka. Lain na magnilantawan ni mga uban. Mo lagi nalagot sa ubang mga pastor. Pareha, usa ka istorya, sugilano niya. Usa ka tawo nga nang-abroad sa Saudi Arabia. Lalaki. Pero, lalaki siya murag babae. Anong mingon ma kung lalaki siya nga murag babae, wa man siya bungot. Mao nga pun mo adto kag Saudi Arabia gikan sa Pilipinas wa kay bungot, ayaw na lang mag-adto. Unsa mapungunsaan nga naabot mag-isa sa Saudi Arabia. Paglantaw sa mga tao dito,
Wa masaibungot. Gidala siya sa desierto. Kitabangan sa grip mga igsoon sa mga Arabo nga mga lalaki. Bisan laki siya. Ayay, gitsaan sa pila ka po. Sohol mga igsoon sa ilang pagpanamas-tamas. Unsay nahimo mga igsoon. Gikan sa desierto, siyempre, ang Saudi Arabia, desierto niya. Nakaangkaang siya mga igsoon kay siyempre, di normal mga kaigsunan. Lalaki biyak siya. Ayay, gitsaan siya human. Oh, ipatambal na. Awa siya human sa iyahang kontrata, pauli sa Pilipinas. Sulod siya dito mga Soccer House. Siyempre ang iyang una-una makakita lagi siya aning parihang dagway. Kulatahon yun niya. Ay, nakainom na sa gamay mga igsoon. Nangandam na yun siya. Tagkong mga tao mga Arabo. Ingon siya, kami rin mga tawhana kulatahon ini. Pagkanindot na siya una-una kay murag kiti na yung pagkatastega. Kita bitaw siya parehas siya gari. Kulatahon bitaw niya maayo perting pagkapuno ka mga igsoon. Wagyon ka manos. Kung sa'y nahitabo niya siya ako'y gipreso. Ingon siya nga kining mga tawhana mo na galit na ko. Ina siya pulis. Tinuot ka maunay galit ni mo dito sa desierto. Ingon sa kauban na. Sure ka kauban na. Lahi na. Siya mo'y nagkagulkol, nagtikakol. So, nakuha pa na to. Dili niya sa sambingay, tinuod na hitabo. Realidad mga kaigsunan sa kinabuhi. Usahay masubutan mamalandong. Makagubang o pamilya. Kay mao. Ang ginahuna mga kaigsunan ang kailibro din sa katalibutan. Way katagpawan sa maniting Solomon, ingon siya. Way katagpawan, way kapuslanan. Ang hinumdumi, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matagpulong nga magagulak sa baba sa Diyos. It meaning to say, bisag daghan pagkagpagkaw, bisag daghan pagkang pinakin nga bugas, bisag daghan pagkang sardinas, unsa na as imong panimalay, bisag maghumba pagkakanunay adlaw o gabi, hinumdumi kung wala kay minsay Ginoo, dili gyapon ka malipayon. Hello. Ingon diri maison, bulahan kamo kun mga tao, magdumot, magsalikwahi o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kun sila mag-ingon nga kamo dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kun mahitabo kini o pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit, kay ang ilahang mga katigulangan gihimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Grabe sa 24 ingon diri, apan alaot kamong mga dato nga nagpahimulos nan ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot ang mga dato nga nagkinabuhi nga hayahay. Pero dili magutan ng mga dato, dili sab nato na i-generalize. Pero mostly mao nga gani diya sa pagpangalaga, dili tanan nga mga pastor nga mga balasubas, dili tanan mga pastor nawong og kwarta, dili tanan nga naas pamunuan nga nawong agap sa katungdanan, naa pa mapili. Wow. Ingon diri, alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo karon nga nangatawa, kay kamo unya magbangutan o maghilat. Una nga sa diha nagwali si Jesus, dunay nangatawa nagyaga-yaga. Nahilo mo kali, ingnan niya. Kamo, yaga-yaga mo, ulo katawa mo, hinumdumi, manghilak na gyapon mo. Nahilom ay natingi. Unang sakit kaya ng mensahe, maigot ta, makoriksyonan ta, mamuligi na lamang.
Pero kanang minsan sa Ginoo dili binapara nato, dili binapara sa uban, para bina nato nga maaron ikaw ug ako magkaton sa tinud-anay nga pagpangalaga. 26 ninyo diri, alaot kamo kung magdahig kaninyo ang tanang mga tao nga mauusab kini ang gibuhat sa ilahang mga katigulangan ngadto sa mga minit nga mga propeta. Mao nga gipahinumduman ang mga dato. Ayaw mo pagpasigarbuhon sa inyong pagkadato karon. Usa sa atong amigo matud pa niya, Pastor, nakatagamtam na ko sa akong pagkabilyonaryo. Nakatagamtam na ko sa akong pagkadato. Nakasulay na ko sa kaharuhay sa kinabuhi. Layhan ko nga ang uban na sa makatagamtam sa panalangin nga gikan sa Ginoo ngadto kanila. Wow! Kana kung tinuod ang pinalungana, ulawanon nakasing-kasing sa usa ka tawo. Ingon siya, Pastor, nagikan ko sa kalisod, kinsa man ko kaniadto. Apan dunay katuyuan ang Ginoo nga niabot ko niini. Ikaw o ako usapan niya na pamalandongi ang imong kinabuhi. Kung ano na kay kaluoy sa imong isip ka tao, matuni o sisaha na ikaw ano na kay buhaton bisan o sa kalakang na aksyon aron ikaw madangat ang imong kaluoy sa imong isip ka tao. Mao nga niingon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 17. Ipahimatngunan yun ang mga dato ani mga panahon. Kaya usahay magod ang mga dato kasagaran ang ilang mentalidad. Dili na sila mapordoy. Ang ilang pagkadato madalag yun na silang lugnanan. No, dili. Bisag yakan pa na nimong mga butang. Bisag ikaw pa'y pinakataghang hayupan. Bisag na ikaw pa'y pinakadaghag sakyanan. Bisag ikaw pa ang pinakanindot nga balay. Pahulayan din sa kalibutan. Mawakta na gana. Mahanaw na gana. Matod pa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10 ngadto sa 11. Ang kalibutan kita gana alang sa pagpanudya, alang sa kasuko sa Dios. Mangutana ko asa man ka nagpuyo karon. Kung nag-ingon pa nga ikaw nagpuyo sa Jupiter o sa Pluto o sa Uranus, murag magkagawas ka sa minsahis Ginoo natong itunan. Apan kung naa ka dinhi nagpasilong sa landong sa langit dinhi sa gitawag og planet of Earth, ikaw o ako sigurado gyud makatagamtam niya na. Mao nga niingon diri unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 17. Pahimangnuhi ang mga dato nga dili sila magpahitason o dili magsalig sa bahandi kundili sa Dios. Daghang kay mga katawhan na nagsalig sa bahandi nga nahimong powerful even sa tibok katilingban. Pangutana until and forever ba? Wala. Wa magdayon kay dili gusto ang Dios nga ang tao magsalig kanunay sa iyang pagkadato o pagkadunahan. Ang importante hindi sa silong sa kalibutan, doon na kay bulawanon na kasing-kasing, doon na kay bulawanon na maing pakigrelasyon sa imong isig ka tao, dili lamang sa sulod sa simbahan. Ingon diri igsoon, pahimat ko ni ang mga dato nga dili sila magpahitason o dili magsalig sa bahandi kung dili sa Dios. Kaya daghan namang mga Kristohanon mga igsoon nga madato na danay mga sakyanan pila ka po pagkahambukan na. Makakita ganing mga sakyanan nga kagang-kagang nga mas nindot pang yaha katawan niya. Hello. Tiga-nyagaan. Kay nindot yang sakyanan, genuine, branded. Dili na siya maayo igsoon.
Ayaw uwata ang imong kaugalingon. Ayaw ipasigar ko nga maayo kang tao. Maayo nakakaruksukan. Hinumdumi, sunod anak, dili na po niya imuha. Hello, anong moingon ta? Niingon ang Dios, ako ang nahibalo sa angay nako nga panalanginan, o ako usab nahibalo sa angay nako panalanginan. Apan ayaw pagsalig ang panalangin na naan nimo karon magdayon na kung mausab gani ang tornilyo o dagan sa imong kinabuhi. Pagbantay kay kuhaon nila hinahinay pagbalik sa Ginoo. Og diha mga igsoon mo na imong hatag nimo kaguol matud pa ni King Solomon. Imagino na to, parihatang King Solomon, dili. Wala ratas kumingking, wala ratas ko sa kalugas sa buhok, sa kahalak doon o kahari ano ni King Solomon ay so. Ingon diri, kay ang bahandi dili makahatag o kasiguruhan, apan ang Dios nga walay sukon, naghatag kanato sa tanan, aron kita malipay. Wow! Grabe naman. Kung ikaw na ang Ginoo, siya maoy maghatag sa tanan. God is our provider in everything that you need. Wow! Siya ang magsusulban. Siya ang magtatabang. Niingon si King David, ikaw o Diyos ang akong magtatambag. Ikaw o Diyos ang akong tigpanalipon. Nagsalig ako kanina. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Ilhi siya, kay siya ang mga mando sa imong alagianan. Kung di ka ni ka mo ila sa Diyos, ikaw rin naghimo na ikaw nag-ila-ila sa imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon mo'y magbuot. Dili ang pagbuot sa Diyos. Klaro ba dili? Apan kung ang imong kinabuhi nag-agad sa desisyon sa Ginoo, nag-agad sa minsay sa Ginoo, tugad pinaglory ang imong kinabuhi karon, dunay kabaguhan. Ingon diri mga igsoon, moatras ko sa bersikulo 10 las nga mga bersikulo. Sa maong unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10. Kay ang pag mahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadaotan. Ayaw ko gigugma ang salapi. Kay mahigugma gani ka sa salapi. Agop ko kag butang, agop kag kaptangan, agop kag katungdanan. Wa nagkamaglantaw sa uban. Hello, ayaw pagdahong nga magsigit yun na sa imong kinabuhi. Ang nindot nimong buhaton dapat naa ka sa gitawag makiangayan. Labaw sa tanan dili imuha para sa uban, para sa nanginahanglan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadaotan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilhang tinguha nga masapian. Amon na maninguha pa, masapian madato, mahimulag hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagulanan. Tanawa na na. Ano kung dili ka mahiagom sa kagulanan? Nabisag dili di mo kaya, kaya. Hala. Ang atong oras mga kaigsonan, alas 5:24 na, padayon kita sa mga greetings o mga pangumusta, iningtag na dapit sa kabuntagon. Dili na ako ni-close sa mga prayer o niya na manakaw mga greetings mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban, manghinaot kung ano na mo'y nakatunan. Tataw o klaro kayo ang minsay sa Ginoo nga mo'y nagtugan sa mata ko sa kanato na ikaw o ako na kinahanglan niini. Mga mensahe nga gikan sa Ginoo, mga mensahe nga dili gikan sa tao, mga mensahe nga nagtugan kanato sa tinud-anay nga pagpangalagan sa buhi nato nga Dios. Dalay ko na Ginoo niningtag na akong dapit sa kabuntagon.
Mahimbutang ka na to. Tanan mga igsoon pag-usa sa tanan nga mga follower of listeners sa Shine FM 95.3. Labi na sa atong mga igsoon din sa Balo. Ang atong oras karon mga igsoon alas 5 na 25 sa kabuntag. Parahin kita sa mga greetings sa atong mga kagalaan. Labi na sa tanan nga taga-Kagwig mga igsoon, ako mga nawala man diri ang akong listahan sa mga katawhan sa dapit sa Batulinaw. Orang napalit tingali itong mga igsoon sa Alisiling pan, ako ra kong bulungon, nawala man diri. Abanay kita mga igsoonan, may buntag sa tanan nga taga-Kagwig, sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Dalmasio family mga igsoon, sa tanan nga mga Hilat family, sa tanan nga mga Dagodo family, mga Kabayay family, labi na sa mga Sibungit family mga igsoon, sa mga Rutsa family, sa mga Buanas family mga igsoon, ilabi na sa mga Bildosola family, maibuntag kanyang tanan diha sa mga Duhig family. Ilabi na sa tanan nga mga Masida family mga igsoon, maibuntag ilabi na sa pamilya sa mga Ilay family diha sa Kagwig, sa pamilya ni Brother Mario Ilay mga igsoon, maibuntag kanyang tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Punti family, sa pamilya ni Mans Josephine, sa tanan nga mga Punting dia paring Ponso, paring Brother Atong, Sister Lina, diha kayo sa Kagwig, so maibuntag kanyang tanan. Ilabi na sa dapit sa Ilihan, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag, sa tanan nga nakakaroon sa Ilihan, o sa tanan nga mga taga-pasto, sa tanan nga taga-Budiga, Katrimbulo mga igsoon, mayong buntag. Ilabi na sa mga Bilong-Hilot family, sa mga Romano family, sa tanan nga mga Bording family, o sa tanan nga mga Villa Cantol family, o mga Zero family mga kaigsunan, sa mga Baldado family, mga Moyon family, ilabi na sa mga Artinia family, sa mga Kabanag family, o giri sa nasong mga kaigsunan, sa mga Tihana family, o sa tanan nga mga Sataan na family, mayong buntag kaning tanan. Ilabi na sa itong mga kaigsunan, sa pamilya diri mga kaigsunan diha sa dapit sa Basto, mayong buntag kaning tanan. Ilabi na sa dapit sa barangay, sa proper barangay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Uwano family, sa mga Ajal family, sa tanan nga mga Caceres family, sa tanan nga mga Estender family, ilabi na sa mga Generosa family, Pastor Diego Generosa, may buntag kaning tanan diha Pastor. Sa tibok na yung mga Panimalay. Ilabi na sa mga Estender family, sa tanan nga mga Favorada family, sa tanan nga mga Gabonada family, mga Oro family. Ilabi na sa tanan nga mga Sorinio family, o sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Ila family. Ilabi na sa tanan nga mga Kada family, maigsoon, maingutag. Ilabi na sa mga Candelario family, o sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Balasapas family, o sa tanan Macardo sa family, o sa tanan nga mga Ampin, o sa uban pang mga katawan diya wala na to na mention. Maibuntag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Lampinig family, so dapat diya sa Naga mga igsoon, sa tanan nga mga Balsamo family, mga Baldosa family, maibuntag, o sa mga Caceres family diya sa dapit sa Naga. O maibuntag usab sa tanan nga taga Nasulahan, sa mga Yagoso family mga igsoon, sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso, ilabi na sa pamilya usab ni Sister Malin Yagoso King. Salamat sa Ginoo wala sa na ko ni Miley ang ilang mga igsoon, ilabi na sa dapit sa Kandahoyon, sa tanan nga mga katawhan diha mga igsoon, ilabi na sa mga Pavilla family. Maipunta kanimo diha Brother, kanunay sa mga kasunod sa ato programa. Ano na mensahe si Brother Pablo Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City, Malipayong, Kabuntagon Pastor, watching from Lapu-Lapu. Shout out ko sa akong mga kauban na security guard nga naka-duty
si SG Romano, si Sir Miranda, SG Tapinit. Wow, salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi sir, sa tanan nga mga security guard right now nga lantaw nagasunod sa ato nga programa headed by Brother Papsilo Mingito as security guard. Nga dili maginalalim mga kaigsoon tungod kay na kasi natin ko as a security guard before ani ato make sure kung sa mga panghitabo sa imong agiatngan imong hagyo na nga risko. Mao na nga before ang imong duty dapat do na kay 15 minutes on duty do na ka sa imong area. Tungod kay imo pang nang check upon sa imo nga pag take over imo na nga gi-clean up tanan kung wala bay nang awala simpre do na kay record book nga imong gilista in and out sa mga tao labi na mahimo kang security sa university o sa mga department store. Dapat doon ay mga area nga mga mo parking lot nga mga sakyanan dapat i-record mo ang mga plate o mga sakyanan o mga drivers. Munang dili lalim, munang salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi as a security guard sa nagalaing-laing departamento ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Kunya ka mo gi permiro puntarya sa tanang-tanang mga tao nga mosulod sa area. Una nga doble lang sa camping. Una nga doon sa gitawag nga protocol o palisiya ngayon sa ninyo nga sundon. Dili na sa sayon. Kamo maoy nagpupot sa seguridad sa gitawag o tanan nga building nga inyo mga gibantayan igsoon. Una nga mas labaw pa sa kinabuhi ang inyo nga gibantayan ko na mo sa usa ka gitawag kompanya. Una nga tanang tawo gawas sulod dapat naamoy gitawag og psychology. Kung psychohon ang tawo kung unsay kalihukan sa nagsulod gawas sa maong area. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi Brother Pops Jelon sa inyong mga kaubanan nga si SJ Romano, si Sir sa inyo haning labaw tingali mga kaigsunan nga si Sir Miranda o si SJ Tapinit mga kaigsunan. May punta kanyang tanan diha sa Lapu-Lapu, Cebu City ang Ginoo mag-aplikan ninyong tanan. Labi na sa tanan nga naminaw sa maong nga dapit. Salamat sa Ginoo sa tanan nga tagalamos mga igsoon, ilabi na sa tanan nga mga Erosido family, sa mga Team family, maimuntag kanyang tanan, ilabi na sa dapit sa Takalan sa mga Team family, o sa tanan nga mga Abraham family mga igsoon, ilabi na sa dapit sa Palaybay sa mga Salvador family igsoon. Ilabi na sa dapit sa nursery mga igsoon sa pamilya ni Dong Paterno igsoon, o sa mga Robiti family, sa pamilya ni Brother Dante Robiti, sa mga Olpos family, sa pamilya ni Nang Julia Olpos Mike Sorot, sa mga Amparado family, sa mga Amarante family, sa mga Refill family, maibuntag ganyan tanan diha o sa tanang makatawan diha sa dapit sa nursery. Ilabi na sa dapit sa Lamos mga kaigsunan, sa mga Romano family, sa mga Cabal family, sa tanan nga mga Amaro family, ilabi na sa mga Estolonio family, diha sa dapit sa Lamuas, ilabi na sa mga Garnica family, sa tanan nga mga Garnica family mga kaigsunan, ilabi na sa dapit sa Alangilan, sa mga Silva family o sa mga Patok family, mga Ramirez family mga igsoon. Salamat sa Ginoo kanunay mo nga nagasunod ini nga itong programa. Ako patong pulungon mga igsoon tingali nawas ito na misplace ang mga listahan nato nga gihatag sa atong igsoon diha sa dapit sa Lamuas. Salamat sa Ginoo sa inyo makinalabi na sa dapit sa Bantulinaw. Wala ko salamat ng Ginoo nga padayon mo nagasunod ni nga atong programa sa mga greetings o mga pangumusta, mga request awit makalangit o pinta karon mga kaisunan. Ang atong oras mga kaisunan alas 5:34 na sa kabuntagon. Labi na sa mga kaisunan dapit sa dini sa dapit sa area nga dapit mga kaisunan. Labi na sa dapit sa Pilipigan igsoon sa atong mga kaisunan diha edit by Pastora April May Kapturan. Maibuntag kanimo diha Pastora April May Kapturan. O sa tanan nga mga Turan family o mga Akab family, sa mga sakop ni Inong Kitoy Turan. Ilabi na sa pamilya o sa Brother Ganter Turan o ni sa mga Turan family mga igsoon, maibuntag sa mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio o sa tanan nga mga pamilya usab ni Brother Bibing, Sister Eileen Panerio mga kaigsunan o sa inyo ang duha ka mga anak, Brother John Panerio
O Sister Maymay Moran, sa tanan nga mga Moran family, sa tanan nga mga Babor family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Christopher Babor o sa imo nga tibok Panimalay. Bisan pa man sa tanan nga mga dahil family, Sister Lorna dahil Exxon, maing butag, kanimo diha Sister Lorna, o sa tanan nga mga Romeral family, o sa tanan nga mga Kabanag family, Sister Evelyn, Sister Rodi, Kabanag mga kaigsunan, labi na sa tanan nga mga Kabanag family diya sa dapit sa Pilipigan. O sa tanan mga kaigsunan nga mga Robiti family, sa pamilya ni Gawin Bong Robiti, Gaw John Robiti, Gaw ni Dong Bani Robiti mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Sambilan family, o sa tanan nga mga Saguban family, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Dumahil family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Israel Babor, o sa mga Visitasyon family. May buntag kanimo diha Paring Israel, ilabi na sa pamilya sa mga Lagunero family, o sa tanan nga mga Visitasyon family mga igsoon, sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon. May buntag kaning tanan mga pamukaw din sa Shine FM 95.3 kanunay nagalanog-lanog sa inyo ang mga dugan nini nga sayo nga kabuntagong naghatag sa Ginoo sa matapusan nato ka mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa dapit mga kaigsunan sa Kabanbanan, sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanan. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga kanunay nagasunod ni atong nga programa dinhi sa Shine FM 95.3 kanunay mo na naminaw sa mensahe Ginoo nga gidulot ining mao nga istasyon. Salamat sa Ginoo, labi na sa dapit sa Kasagangkal o diha sa dapit sa Manialas, sa mga Arias family mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastor John Arias, sa tanan nga mga Arias family, labi na sa pamilya ni Sister Shasha Arias Villa Canton. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi nga kanunay sa mga kita diya sa eskwelahan mga kaigsunan. Siyempre nag-eskwela ako sa Panggilakan ako niya ako po hatod dito mag-eskwela, pero first time amo siya gikuyokan kapon naguli-uli lang ko balik diri mag-eskwela ingon sa dito. Una nga pasalamatan ng Ginoo nga hinahinay lang yun makasabot hanggang may mga bata. Siyempre edad pag 5 niya kindergarten ka diker pa preschool mga siya. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kabanbanan Lower Tuyupan mga kaigsunan, sa tanan nga mga Siray family, labi na sa pamilya ni Pastor Lopreng Siray. Salamat sa Ginoo sa inyo makinabuhi diha sa dapit sa Lower Tuyupan. Balik kita sa dapit sa Manialas, sa tanan nga mga Rio family, sa pamilya ni Sister Jubilin Rio, sa mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Gawanito Silva, sa pamilya ni Lita Silva mga kaigsunan, may butag kaninyo nga tanan diha sa dapit sa Manialas. Labi na sa tanan nga mga Malgi family, o sa dapit sa Kasagangkal mga kaigsunan, sa tanan nga mga Villagantol family, sa pamilya ni Brother Arnolfo Villagantol mga kaigsunan, o sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias mga kaigsunan, may muntag kanimo diha Pastor, o sa tanan nga mga Mohares family, o sa tanan nga mga Garingo family. Labi na sa dapit sa Nasinan, sa mga Plaza family, sa pamilya ni Brother Jody Plaza. May buntag kanimo diha Brother Jody og David diha sa Supo-Supuan. Ilabi na sa mga Santiago family, o sa tanan nga taga Latawan mga kaigsunan, may buntag kaninyo nga tanan diha sa Latawan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Latawan mga kaigsunan, sa tanan nga mga Limbaga family, o sa mga Teorica family mga kaigsunan, may buntag kaninyong tanan diha sa Latawan. Ilabi na sa dapit sa Tanghatap mga kaigsunan diha sa Kabugan, sa pamilya ni Brother Jonon Tanahid. Kanunay nagasunod kanunay nining ato nga programa dinhi sa Shine FM 95.3. May butag kaninyong tanan sa mga Katubig family, sa pamilya ni Brother Rodel Katubig. Ilabi na sa mga Kasal family mga igsoon, sa pamilya Dong Sinto Kasal, o sa pamilya sa Midong Boboy Kasal. Ilabi na sa ako nga bayaw mga kaigsunan, si Day Rohilia na kuno diha ni bakasyon mga kaigsunan, matud pa sa akong sister gikan sa Cavite City. Ating ali mga kaigsunan, basi kadalikyat ko nining mga panahona, nining si panahona sa pagbisita sa ako nga bayaw mga kaigsunan, asawa sa among kinamakulangan nga si Day Rohilia diha sa Tanghatap mga igsoon. Sa mga Ubira family mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Dong Roger Ubira. O kilabi na di Day Rohilia Ubira, wife na sa ako ang among kinamakulangan o panganay ni Dong Premier. Nagbakasyon daw. Wala nga ako lang ipahig mga kaigsunan ng akong schedule tungod kay doon ako yung mga lakaw karon alang sa pag-adto sa airport.
sa ato nga kababayan nga gikan sa Saudi Arabia. Ako pangatawagan na ato nga amigo mga igsoon to magkaroon na po tayo nga gihangyo mga igsoon nga sakyanan alang sa pagtagpo sa atong kababayan nga taga Viho, Palanas, Tanay City, Negros Oriental. Orang inyong kupos nga lagad mga kaigsoon kanunay kini nga adunay mga schedule nga dili kayuhan sa kaugalingon kung dili kayuhan sa matag usa ka kinabuhi igsoon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ilabi na sa tanan nga mga Badoy family mga igsoon, sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy, sa pamilya ni Brother Artemio Badoy mga igsoon. Maayong buntag kaninyo nga tanan niya. Labi na sa tanan nga mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Dong Ros Villa Cantol mga kaisunan. Maayong buntag kanyong tanan diya sa mga Malke family, sa mga Buagas family, o sa tanan nga mga Kalibo family, sa mga Makay family diya sa Baleo mga kaisunan, Tanay City, Negros Oriental. Sa pamilya ni Brother Jason Makay mga kaisunan, sa pamilya usab ni Paring Indoy Baldado diya sa Nagbaan sa Mainit, o sa uban pang makatawan diya nga kanunay nagasunod din ang atong programa ilabi na sa Dapit sa Tambuan o sa Atbang area nga nakadungog dinhi mga kaigsoon. Pwede lang din mo magpadalag mga mensahe alang sa mga greetings o mga pagtumbay ang mga request awit makalangit nga atong idulot meaning mao at dapit mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Namonbon mga kaigsoon, sa tanan nga mga Robiti family, sa pamilya usab ni Gao Rone Robiti. May punta kanimo diya Gao Rone Robiti. Ilabi na sa atong mga kaigalaan diya sa mga Caldo family mga igsoon. Sa pamilya ni Paring Done, Paring Boboy Caldo, sa pamilya ni Paring Isik, Paring Odoy, o sa pamilya ni Paring Isigel, o sa pamilya ni Nong Girong Caldo mga kaigsoon. Ilabi na sa tanan nga mga Caldo family, may butag ka nato nga tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Kalunsag family, sa pamilya ni Nong Fredo Kalunsag mga kaigsoon, may butag ka ninyo nga tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Villares family, Paring Tata mga kaigsoon. Ilabi na sa pamilya sa mga Uyanggorin family mga kaigsoon, sa pamilya ni Paring Lito, ni Mats Marifi Uyanggorin, o sa iyang mga anak mga kaigsoon nga si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Bro Angelo, si Sis Angeli mga kaigsoon, Bro Samuel, Bro Jota, o sa iyang mga po mga kaigsoon nga si Ian, si Yana, si Hop Janho, o si Inday Sophia Faith, o sa tanan nga mga Ensoy family diha mga kaigsoon sa Dapit sa Namonbon. Ilabi na sa mga sa mga Loquinio family, sa mga Martin family mga kaigsoon, o mga Himina family. May butag kanyong tanan diha mga kaigsoon. Sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, o sa imong nga pamilya, sa mga Kalibo family, sa mga Carabangwell family. May butag kanyong tanan. Ilabi na sa mga kahigalaan diya mga kaigsoon nato diya sa pamilya Robiti family mga kaigsoon, sa pamilya ni Brother Jan Robiti, Sister Salsi, o ilabi na sa inyo ang duha ka mga anak, o sa pamilya usab ni Brother Juan Robiti, o sa ni Sister Ann Robiti mga kaigsoon, o sa inyo ang tanang mga anak, sa pamilya ni Nong Ipoy Robiti, o sa inyo ang mga pamilya, o sa tanan nga katawhan diya. Ilabi na sa pamilya ni Sister Lita Robiti mga kaigsoon din sa Katalaki mga kaigsoon. May punta kanimo Sister Lita. Ang Ginoo lang yun maghanay o magtingon sa imong kinabuhi, labi na diya sa pagpangalagad ato yun nga masayran ang lintunganay sa pagpangalagad sa buhay nato nga Dios. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga katawhan sa Namonbon mga kaigsoon, sa tanan nga mga Istokuning family, sa tanan nga mga Lopez family, sa tanan mga Galaban family, o sa mga Mercado family, sa pamilya ni Dong Ansing, Dong Sandrito Mercado igsoon. Ilabi na sa mga Kalimot family mga igsoon, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa tanan nga Dapit sa Lower Balok mga igsoon, sa tanan nga mga Malki family mga igsoon, sa mga Filomeno family na diya sa Dapit sa Namonbon, sa mga Filomeno family. Ilabi na sa tanan nga mga Ardinia family, sa pamilya ni Nong Sidro Ardinia mga igsoon, Dong Marlon Ardinia, sa mga Violeta family, o sa tanan nga mga Adlaon family mga igsoon, sa pamilya ni Dong Pimpi, o sa pamilya usab ni Dong Rico Adlawon, o ni Dong Tony Adlawon mga igsoon. Sa tanan nga pamilya diha mga kaigsunan, maayong buntag kaning tanan. Sa mga istasyon family, maayong buntag kaninyo. Ilabi na sa mga kaigsunan dinhi sa Balok mga kaigsunan,
May buntag sa mga talon family, sa pamilya ni Sister Bibi, Brother Rami Talon, mga kaisulan na pagkakaroon sa Sikihor. May buntag sa mga kabanang family, sa pamilya ni Nung Dading ng Mokrit. May buntag ka ni Mondia Nung Dading. Salamat sa Ginoo. Doon ay minsay si Brother Renel Dolingoy o Pastor Renel Dolingoy. Ang tingali mga kaisulan, ang himunan na siya ka Pastor. Tingali karon mga kaisulan, may buntag ka ni mo diya Pastor. Kumusta man ang atong kinabuhi nga doon ay obligasyon bagong trabaho para sa Ginoo. Unang huktan ay ginagbakos mga kaisulan kung makumitar nga mahimot ang alagad sa Ginoo. Wow, congratulations. Apan hinundumi, hinuktanay o bakos. Ang alagad sa Ginoo, hinuktanay o bakos. Ingon diri mga kaisulan, doon sa iminsay mga kaisulan. Good morning Pastor Sapri, kumusta Pastor? God bless Pastor. Wow, tugat bida glory. Ang Ginoo nako kanunay nagapakamaal, kanunay sa mata ko sa ano tayo tagi challenge sa kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Apan tugan pinaglory ang Dios maayo o ang Dios maayo sa tanang panahon. God is good all the time. Maraming kita magkaigsunan sa tanang nga mga Amante family, mga kaigsunan dinhi sa Balog, ilabi na sa pamilya ni Sister Elisa Amante, Sister ni Brother Otto Amante, o sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante, mga kaigsunan sa mga Silva family, sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, o sa pamilya o sa kinabuhi sa ni Dong Randy Silva, sa pamilya o sa ni Nang Pimping Silva, sa tanan nga mga Bolgado family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga katauhan diya sa Upper Balog, mga kaigsunan, diya sa mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Erning Bolgado, o sa mga Santana family, sa pamilya ni Brother Roque Santana, o sa uban pa mga katauhan diya nga nakapuyo din sa Upper Balog, o sa pamilya usab ni Dong Johnny Silva, sa pamilya usab ni Dong Arturo Silva, o sa pamilya usab ni Paring Renato Silva, Mas Raquel Silva, o sa inyong mga anak. O sa pamilya usab ni Exo Jimmy Silva, mga kaigsunan, Exo Jimmy, may buntag kanyang tanan. Sa tanan nga mga Tihana family, sa mga Santana family, o sa mga Ramirez family din sa Pueblo, o mga Carabanguel family. Ilabi na sa mga Santiago family, mga kaigsunan diya sa Tantan, may buntag kanyang tanan diya sa pamilya ni Nong Baturing Santiago, o sa pamilya ni Don Giovanni Santiago, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Baldonado family, sa pamilya usab ni Nong Hermi Baldonado, o sa pamilya usab ni Dong Roy Baldonado, and so on. Sa tanan nga katawhan diya sa David sa Natuan, labi na sa pamilya sa mga Mabilog family, sa pamilya usab ni Brother Gomer Mabilog, sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Alma Mabilog, sa inyong dua ka mga anak, Sister Brother Alzain, Dong Alfred, o sa tanan nga mga Aguilar family, sa tanan nga mga Bayat family, o sa uban pa mga katawhan niya sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong Bodi Pansito, o sa pamilya ni Dong John Pansito, may mutag kanyang tanan. Ilabi na sa Puglong Magagsunan, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, may mutag kanyang diya, Sister Brother. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Pastor Renel Dolingoy, dili sa yon sa pag-alaga sa Dios, Pastor. Pero dapat magpadayon o ba ang gugma sa Ginoo, Pastor, kay naaman diri atong kalipay tinuod kayo na Pastor limo lahutay na kayo ni sa bakos, sinugtanay na guni sa bakos. Wow, at tinuod na congratulations Pastor Dolingoy, inugtanay guni sa bakos gikan sa ubos hangtod sa Alipolo, from the foot until to the head. Wow, dili lamang bakos hawa, kundi ikan sa imong lapalapa katos inatumyan o katapusan yugto sa imong buhok nga nabilin. Amen ba? Salamat sa Ginoo, alagad sa Dios o kinahanglan gyud ta namo sakripisyo, Pastor. Wow, sacrifice is the key to success. Dili lamang sa edukasyon nga mo sakripisyo ka, how much more ya sa pagpangalagad sa Ginoo. Gikinahanglan mo sacrifice ka aron ka mahimong success atubangan sa Dios. Isip alagad sa Ginoo. Gikinahanglan atong ibutang sa atong unaw nagkasing-kasing ang kadaugan kasiguran na ari Dios Ginoo ang tanang nagagikan. Panan kita mag-igsunan ilabi na sa imong pamilya, Pastor Renel Dolingoy, ang Ginoo mag-supply sa tanan ninyo
inyo mga panginahanglan ilabi na sa bag-aw nga trabaho. Ato ginunduman makaigsunan ng atong pamilya. Our family is our first ministry. Dili usab natong hikalimtan nga aduna tay obligasyon sa atong kaugalingong pamilya. Dili pwede makaigsunan nga mahimot ang alagad sa Dios apan ang atong pamilya atong gidismaya. Dapat mga kaigsunan ikaw ug ako kauban ang imong pamilya. Kauban ang imong asawa, kauban ang imong mga anak, kauban ang imong unang pamilya. Amen ba? Ngayon po tayo, ang imong asawa lagi pastor to amang sa Saudi Arabia. Wow, time welcome. O balik sa Pilipinas aron sa pagpadayon sa trabaho para sa Ginoo. Ang oras o ang panahon o ang bulan dunay kinatbanan. Ang tanan dunay katuyoan ikaw o ako ihanay atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo dunay mensahe si Pastor Renel Dolingoy. Asa man siya karon nagasukat, asa man karon nagasukat pastor. Ako ni bang ato nahibalan gikan mo sa asa man to inyo ang lugar sa Ayumon o sa Panta o sa Bukiran dia sa Manuyol or Bendoy. Para kita mag-igsunan, doon na sa mensahe, gugma Diyon alam sa kikinahanglan sa atong maong bulaton, pastor, para kita magkapadayo. Yes, love is the first important in our life. Kung ano, nagugmatas atong bulaton, dapat nagugmatas atong pamilya, nahugugma labaw sa katilipan, that is true love. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa pamilya sa mga Silva family, sa pamilya ni Sister Perse Silva, sa pamilya ni Brother Jolie, sa inyong pamilya Brother Jolie, Sister Perse, sa kinabuhi ni Brother Joker Silva, sa kinabuhi sa ni Brother Henner Silva, sa kinabuhi ni Sister Renamel Silva mga kaigsunan, may buntag kanong tanan, ilabi na sa tanan nga mga Samani family, sa pamilya ni Brother Jojo Samani, may buntag kanimo dia Brother Jo. Sa tanan na taga-Punglo mga kaigsunan din sa Sitio Punglo, barangay sa Tuminyo, Tanay City, Negros, Oriental. Doon ay mensahe si Pastor Renel Dolingoy. Amin tinuod yun pastor, dapat yun magbalansin nato, dili pwede nga dili nato maatiman ang pamilya. Yes, saludo ko. Ang una na kong kipundar mga kaigsunan ng akong pamilya. Una na kong kauban until now and forever ang akong pagnimalay sa kasakit, kaguol, kawalan-on o kaabudan siya. Kauban ang pamilya. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa tanan nga mga taga-Punglo mga kaigsunan, mahimutan kanyang tanan. Dili pwede mga kaigsunan gisugod ko pastor, gisugod ko brother sister, pero ang imong pamilya gigot man. Dapat that is your obligation. Kung mutuo ta, kung musunod ta sa Ginoo, dapat ang imong pamilya obligaha una ang pag-obliga sa ubang pamilya kay dili ta mahimong apektibo sa bulaton sa Ginoo kung ang atong pamilya nagpanguyab. Salamat sa Ginoo, bukiran sa Manuyol mo pastor sa Apan siya, pero di ako karon sa Talay karon naminaw ni mo pastor. Nibalik ka sa Talay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother pastor Renel Dolingoy. Manghinaot ko ato masabtan ang litunganay, ang kasayuran, ang kamaturan maghatag ka na kung kagawasan. Di mo anay yatag ang kagawasan how to live to our life in this world. Dapat makaigsunan kabaluta nga mulit sa atong kaugalingon, labi na mulit gikan sa pulong sa Ginoo. Amen pastor. Salamat sa Ginoo sa inyo ang amin sa akin. Maraming kita makaigsunan sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Nong Alex Lasola, sa pamilya ni Nang Maming Mahimuntag, ilabi na sa tanan nga diha sa dapit sa Upper Punglo mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Dani Lasola, ilabi na sa Kamanda. Kanunay naglanog-lanog mga kaigsunan bisan walay mga kurite, pero kanunay silang nagpalanog sa FM radio diha sa Kamanda. Sa pamilya ni Dong Dani Lasola mga kaigsunan kos Ginoo, sa pamilya sa mga Kadusali family, Dong Dodoy, o sa inyo nga mga anak, mahimuntag sa tanan nga mga Carico family, mga Mancio family, o sa tanan nga mga Chavez family, mahimuntag kanyang tanan.
labi na sa mga dahil family mga igsoon, may butag sa tanan nga mga dahil family sa pamilya usab ni Nong Asid dahil igsoon. Isa pa man sa tanan nga mga Silva family, ikaw Bini Silva, ikaw Junior Silva mga igsoon, may butag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Palomar family mga igsoon, sa pamilya ni Dong Romy Palomar, Dong Bibi Palomar, o sa tanan nga mga Palomar rin sa Tonglo igsoon, sa tanan nga katawhan nga mga residente. Ilabi na sa pamilya ni Dong Nilo Palomar dahil sa imo nga wife igsoon, may butagin tanan diha mga igsoon. Salamat sa tanan nga mga Ardinia family mga igsoon, sa pamilya ni Dong Lando Ardinia, may butag sa mga Amante family, Dong Rani Amante, Day Sally Amante mga igsoon, sa mga Adlaw family, Dong Alin Adlaw mga igsoon, nilapin na sa atong amigo diha, sa mga Andaya family, pamilya ni Brother Dinas Andaya mga igsoon, sa pamilya sa imo mga tibok pamilya Sister Renren Silva Andaya, o sa inyo ang mga anak may butag. Ilabi na sa tanan nga mga silingan diha, sa pamilya ni Paring Boboy Santiago, mga Silirma Santiago, o sa pamilya ni Dong Boboy Lasula igsoon, o sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o sa pamilya usab ni Nong Jimmy Balingit igsoon ni na Maria, may butagan yung tanan. Ilabi na sa tanan nato nga mga teachers diha mga kaigsoon sa PPMHA sa grade 7 ni Ma'am Marian Reyes, o ni Ma'am Michelle, ni Ma'am Michelle Makay, ni Ma'am Baby May Verania, o ni Ma'am Miriam Quijano, o ni Sir Lirail Garrett, o Sir Ben Romel Torres, o ni Sir Rewen Rosales, o sa tanan nga mga magtutulong diha sa bago na to nga magtutulong diha, maimbutagan nimo diha ma'am, ang Ginoo magapanalangin o ang Dios maghatag ka nato puso kaliko nila sa tanan nga magtutulong ikan sa preschool sa atong sa among maestra mga kaigsoon, sa among anak si Ma'am Mimi, sa tuban ni mga kaigsoon ngadto na sa grade 6, maimbutag kanyang tanan gikan sa preschool hangtod sa grade 6, labi na sa TIC diya sa elementary. Wala pa ta makaila-ila diha mga kaigsoon tungod kay bago pa lamang kita bisita pagbalik na ni anak diha nga elementary kaniadto atong suod ang igala ang TIC kaniadto mga kaigsoon nga mao mga Fernandez family igsoon. Salamat sa Ginoo na mensahe si Pastor Dolingoy mga kaigsoon, shout out ko Pastor Pastor Kim Ryan Pagkasaol o pugihan kaayong alagad sa Dios. Salamat Pastor, salamat sa Ginoo Pastor ato nga Pastor Kim Ryan Pagkasaol ang atong General Station Manager din sa NFM diya siguro sa Batang Pihil o sa dapit sa Kansong Bandig o sa Kihulngan. Busy masab ni siya mga kaigsoon. Muna nga iyahang trabaho, mausap ang linyada nga gihatag sa Ginoo sa pagpagama o mga FM radio mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa imo ang mga mensahe Pastor Rene Dolingoy from Talay mga kaigsoon, Dumaguete City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo ato na nga natumbaya mga kaigsoon, wala pa takauman mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Zero family, pamilya ni Dong Ardi Acero mga kaigsoon, sa mga Bastona family, sa mga Hiramis family, sa pamilya usab ni para Dong Ritsaw mga kaigsoon Bastona, o sa mga Eliama family, sa pamilya ni Inok Eliama na Eli, maimutag